makakitaan ni guys, ayaw kalimot sa pag-picture nga. I-send sa comment section para makapalubo kung kinsa nakakuha. Ay, kabulol na. Taro nga sila. Sabi. Amo ha, papansin kayo mo ba? Di ba giingnan ta mo nga ay mo pakita sa mong video? Hey guys, karong adlaw magmanihunting ta. Dali, nanay. Dali sa vlog ko, kaya nakubawan. Posted check. Ayay, nanapod mo diri ah. Oy! Upgraded na mo, dako na mo kamera. Durang followers, astang gamaya. Nawayon ka ika. Depende rin sa content. Di mo na sa followers na basi to. Unsa rin yung content? Kaya nga no, sundogan na po ni mo. Unsa mo, sikat kay sundogon? Kamaayon ninyo no? Last ganin inyong post. Ang title, Tuldok. Ay, nakon si nanay. Mag-vlog na ta. Hadlok mo na mga labuan. Oh, asaman mo dapit. Palayo mo, ay na mo diri. Sinamo krapod mo. Imo ng pisto? O pagkagi-anak, nagpuyot ako diri. Nasubraan na mga kahilas to. Anong karon pa man mo mag-vlog nga? Mag-vlog po ko. Labong bitong kanina, dako kayong oras, wala mo. Timingan, nagod sa panahon to nga nagsabay ta. Ay sos, atik-atik ka siguro mo kay gusto mo makigulab. Ano sa man ang kulabtan? Wala, budnay ka nang maghigugmaay. Kapariha ragi mong duha ba, kapataka lang yawit. Hira-hira na tan, mag-vlog na tag-ato. Dira na mo agi, ay agi dire. Huwini akong recommendation. Hey guys, kani nga video guys, 10,000 akong ipamani hunting. Sa tan? Karong adlaw. Unsa tudong? Taysa. Nagunsa man mo dira. Di ba niingon ko ay mo agi dira ah? Sa sa'yo mo ingon? Ang 10,000? Oh, mapamani hunting ko para sa mga solid supporters nako. Silpis, kikang bataa ka ba? Ito silpis. Nga nanghatag ra man kog kwarta sa mga supporters nako. Anak ka kamula-la, wa man gani ka manghatag na mag-ipalit bugas ug sudan nga ang mga hatag sa daghang tao? Ano mo hatag man kog pampalit bugas nga mag-vlogger makha mo? Kalma lang, nay. Kasi katikriyon ko high blood ba? Mag-shoot pa biya ta. Aning kamot dahil ni big vlog para sa atwa, ini ikaw? Imo ra. Aw basta. Ay mo sig agi-agi dira kay sugdan na ako manihunting. Sa dair na, nay. Mag-shoot ang taga-tuwa. Tara na. So karon guys, kumanan nyo na nga video guys para makita nyo kung asa na ko ibutang ang kwarta. Lasta sa nay, dili nay. Ana, tubang, tubang. Ana. Ana. 1, 2, 3, action! Og sa makakitaan ni guys, ayaw kalimot sa pag-picture niya. I-send sa comment section para makabalo kung kinsa nakakuha. Ayaw kabulol nay. Taro nga, sulti nay. Hi guys, ani amo diri nangitap dis kwarta tiguang pidyong. Kaysa. Ayaw ingnag napapansin na po di sa kong vlog. Amo gyung pangitaon aron makapalit og Sabi. Video mo ba? Ay sige, ato bang naskuhatan? Kamu ha? Papansin kayo mo ba? Di ba giingnan ta mo nga ay mo pakita sa kong video? Ningon ka pero dito ra man to. Di man diri. Kabalo bitaw mong nana ako dire. Muadto pod mo. Di magnakay titulo ni yuta kay masuko ka. Wa ko titulo. Pero malagot ako sig sunod-sunod sa kuha nga sig pakita sa kong video. Basi may violation ko sa mo tanang naong ni nanay yo. Kung gusto ka diyo nga dili ka sundan pag vlog dito siya ka na malibang ka. Para makabalo mo ha. Wa ko'y gi-drop diri nga kwarta. Unsay pakina mo anang imong manihante nga nag-vlog ra may migamo ah. Wow, yun. Iya ay mata vlog to. Pumi nang nilabot sa imo. Wala bitaw. Kung mag-content mo, pag content mo, ay mo sunod-sunod sa kuha. Aranay. Nagtuo siya tan nga wa ta kakita siyang pagbutang. Ato siguro to siya nay nga vlog ra tong purpose diri ah. Pero nang hearing na ita. Isa na ya pasig na tao na. Nay, tara nay. Balay ra to na brihan. Sige na makita tao sa tuwa. Pinakaswerte na yun kung kinsa makakita atong 10,000. Natan, para di ta masakpan. Se acabou. Free drinks in the house.